Hitsas na ang Davao City Police Office sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dinhi sa Davao City. Sumala ni Police Major Catherine Dela Rey, DCPO spokesperson, plastado na ang mga ipang-deploy na mga personahe sa mga areas na aduan sa Presidente. Gikatakdang mutambong si PBBM sa groundbreaking ceremony sa Samal Island Davao City Connector kon SIDC Bridge karong adlaw. 100% ready na ma'am ang Davao City Police Office para i-secure ang atong presidente sa iyang pagbisita diri sa ato ang dakbayan. In tandem po sa laing security forces like the Task Force Davao, motabang po ang City TMO and other agencies on standby ma'am for any eventualities. Nakabantay usab ang DCPO SWAT, K9 units ug uban pang mga security forces aron magpahugot pa sa seguridad sa mga venues. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.